City. Raspberry. Filipino ka ba or ano? Filipino? Raspberry? Ay, ano? Tawag dito. Bawal sabihin yung ano, yung sinabi ko kanina. Teka lang ha. Pasok mga suki. Teka lang. Teka lang. Ayusin muna. Wow, nangunguna si Lods Bernie. Salamat sa inyo. Teka lang. I-share ko daw muna. Share ko daw muna. Ano na naman to? Share ko muna. Pasok mga suki. Pasok mga suki. Sa gusto lang. Bernie TV Vlog ho. Salamat. Please huwag kalimutan ang thumbs up.
Juicy, tuslok na day. Grabe. Tarungan nagmong tuslok diha day ha. Vlogger Philippines, hi host. Salamat. Please naman huwag kalimutan ang thumbs up ni host. Maghunghung ra ko kay. Maghunghung ra ko kay. Napugay tulog ka uban diri ba? Mga tugon man kayo ng mga tao dahil napita. Mali ang ano ko, mali ang gamit ko ng LS. Dapat isang phone ang gamit ko da. Manali Secret Diary, Dantam Success. Salamat. Salamat sis. Hinay ra kog tingog day. Kaya naitulog diri. Salamat Ronali Secret Diary. Gunggong ra ko kaya naitulog diri. Salamat sis. Salamat sis.
Salamat sa nandyan. Naka-BG.